Nagtinguha ang Commission on Elections sa lungsod sa San Fernando nga makapahigayon og peace covenant uban ang mga kandidato sa lungsod sa labing daling panahon. Nang hinaot si Renante Angcos, election officer nga pinaagin ini makabot ang kalinaw sa eleksyon. Dili pa hinuon matumbok sa COMELEC nga may kalambigitan sa politika ang sunod-sunod nga pagpatay tungod kay nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Samtang subling nanawagan si Chief Inspector Lymel John Pasquin sa mga kandidato nga naghupot og lisensyado nga mga armas de fuego nga itahan ang ilang mga armas alang sa safekeeping. Hinuon aduna nay pasiunang kasabutan ang mga kandidato nga himuon kini sa dili pa ang eleksyon karong Mayo. Naipis kuan ang mga candidates, so at least malinaw-linaw na ang ato ang pag-prepare sa ato ang elections. But then again po, i-remind po natin sila ulit para at least malaman po nila na pwedeng i-safe keep yung mga firearms nila dito.